Tinuod na sa ilang claim. Sa ilang claim. Kaya mo man na ilang claim igsoon nga sila'y nag-compile sa Bible. Nindot ang tubag sa atong higala nga pastor gikan sa Seventh-day Adventist Church. Pero bisag unsa kanindot, wa lang ko kaangay. O si bisan kinsa katong mga tao nga nakabasa sa kasaysayan, di gud makaangay sa iyang gipamulong nga ang Iglesia Katolika igo lang nag-claim na sila ang gitawag og nag-compile. Kay bisan gani ang mga banggiitang doktor protestante nga kauban nila, for example, Dr. Ralph Earl, nagprueba, naghatag og pagpanghimatuod nga ang nag-compile sa Biblia mao ang Simbahang Katolika. Ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Kaya kung wala ang Iglesia Katolika, kung wala ang Simbahang Katolika, wala gibit-bit nga Biblia ron. Kay kanang Old Testament, kabahin lang sa Biblia. O giila sa Simbahang Katolika, siya ang nagdeklara nga kining Old Testament appeal sa scripture nga tuuhan sa mga Kristiyanos. Nya kanang mga panahona around 397 AD sa panahon sa konsilyo sa Cartago, makita nato nga gideklara nga tuuhan sa tanang mga Kristiyanos nga ang bag-o og ang bag-o og testamento mao ang pagatuuhan nga eskriptura, is it inspired, is it divinely revealed written word of God. So gikan ana nga panahon until now wala gituon sa mga Kristiyanos, even ang mga Seventh-day Adventist mituo ni anang maong gitawag og mga butanga. Wala may problema nga ang writers sa gitawag og Old Testament mga tawag ining mga Hudyo nga gikan sa gitawag og Israel. Pero dili sab nila ma-deny nga ang mga Hudyo nga writer sa New Testament mga Katoliko to. Nya hindi lang kay mga Hudyo ang writer sa New Testament, napi mga Griego like Saint Luke, Saint Mark, mga Greeks man to sila. So buti pasabot kining maong gitawag og Biblia gikolekta ni sa Simbahang Katolika o nya gideklara Simbahang Katolika nga mauni ang eskriptura nga tuuhan sa tanang mga mituo kang Kristo og nagpatawag ng Kristiyano. So kinsa ang responsable ana? Ang responsable ana ang Simbahang Katolika. Muna sa The New Book of Knowledge, Volume 16, page 207, nag-ingon, the earliest written record of the Church is the New Testament, a collection of books composed by the apostles of Jesus or their disciples. So, sa kuno ang earliest written record of the Catholic Church? Ang earliest written record sa Simbahang Katolika mao ang Bagong Testamento. So nga nakasulat man sila anang Bagong Testamento tungod kay gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Og nga nakadeklara man sila nga tuuhan pod ang Daang Testamento tungod kay gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Og siya ang responsable nga nag-compile tungod kay ang Espiritu Santo mao ang nagtulak nila nga i-compile ang mga basahon og aron mo ituuhan sa mga mituog kang Kristo, katong Kristo nga minaog din sa kalibutan nga nahimong tao nagpakamatay alang kanato og miluwas gikan sa atong gitawag og kasalanan. So ang Simbahang Katolika tinuod ni claim but ni hatag og pruweba. Kaya may giingon na claiming and proving are two different things. So ang Simbahang Katolika ni claim apan nagpamatuod usab og ang kasaysayan mao ang lig-ong ebidensya ni ana nga nagtug-an nga ang kining gitawag og Biblia, ang Simbahang Katoliko ang nag-compile, ang nag-produce, ang Simbahang Katoliko ang mihimo pagtudlo nga kini pagatuuhan sa tanang mga tao nga mituo ang Ginoong Hesukristo. So si pastor, kung magbasa pa lang unta si pastor og kasaysayan, so makita unta niya nga walay laing gigiya sa Espiritu Santo aron mag-compile ang Biblia, Simbahang Katoliko ra. Nga naman, kaya ang Espiritu Santo na sa Simbahang Katolika, wala sa Seventh-day Adventist. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.